أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد. Mga oripno Allah subhanahu wa ta'ala ay tanong nitatarasagyan ko to mga una mga usayan o mga guru tanong. Si kumyuna na ayaw to piyang mausira na yan ko to kitab لماذا اخترت المنهج السلف أو لماذا اخترت منهج السلف. Ino to tiguyan ko to kitab aya pili ako na yan ko to manhaj mga salaf. Mara nagyan ko to kitab na لماذا اخترت المنهج السلفي. Ino ko pili su manhaj mga salaf. Imantap man mga orib na Allah na sabab sa giyang ko talimu iyan na yapasad agiyang ko ta kitab na ayak man na pumagusin tanong migso Allah ron man makaptundog-tundog su usay ng mga guru tanong na yan kay kitab ini ngaranan sa Al-Mukhtasar Al-Hathith fi bayani usuli manhaj salaf ashab al-hadith fi talaqi ad-din wa fahmihi wal amal bihi wad da'wati ilayhi. Makumpata usayan ano ba? Makampatao sa na madilapat si ko kapupakarega si ko usul o manhajus salaf. So mga usul, mga tumadeng usayan, alalan o mga salaf, asiran din suwayamanan yan na mga ashabul hadith, fi talaqid din ko ukit adiran kapag nadasi ko agama. Ukit adiran kang galbaka si ko agama. Ukit at kapsubutairan si ko agama nagu ukit dirang kipanulunan si ko agama tano agama Islam. Mangarap na Allah ginaningaran nagyang kaya kitab. Sa mano to na ayaw to mabubaloy mibibugay kita no maudur mga bandingan mapumagusitan sa gyang kaya makampatawra sumigso Allah na paganeron na gyang ko to miali sa page 7, لماذا الدروس في المنهج السلفي. Ino to upamadi pangadi. Agyan kaya okay takap sebuta si kung manhaj o mga salafus salah. Mialiro sa agyan mo pa page 13, al-fasl al-awwal, bayanu ma'na manhaj salaf. So kapakarega kung ma'na o manhaj o mga salafun salah. Mapapadalam ro, yan ko to ta'riful manhaj lugatan wa istilahan. So maana ubtiron ang manhaj si ko basa si ko lugha nagu si ko yamanan na istilah si ko ukit kaya usaron sa kaya terminology o yamanan na mga ulama. Ahammiyatul manhaj anto ni kay importante gyang kanana kap manhaj yang utak kakadeg salalan. Sige mo ta page 15 at at-ta'rifu bis-salaf lughatan wa istilahan. So kapakarega si kupteron amana o salaf si ko lugha nagusimang busagyan ko to istilah. Si ko emananin na ukit akiya usaraw ng mga ulama kupteron na si ko terminology akiya usaraw ng emananin na mga ulama tano kuptero na salaf. Basta amali so salaf anto na imanan yan si mga ulama. Ma hiya salafiyya? Anto na yamanan yan na tero na salafiyya. Man huwa salafi? Anto na si salafi? Niya limang busagyan ko page 17. Isa pan mapambandingan tanong migso Allah na agyan ko ta al-fasl al-thani yan ko to ikadua gintas ittiba' manhaj salaf wa bayani tamayuzihi. So kasung kadasi ko manhaj mga salaf na gusto ka pakarega ko kibibidayan si kupad. Mapapadan bro agyan ko tapim barang ang mga maudur dataragyan ko to ujub attiba' manhaj salaf. So kipapaturain ko kapangungunutan ni si ko manhaj salaf. Na mapangaliro agyan ko to mga dalil sa Quran
ad-dalil min as-sunnah, ad-dalil min aqwali salaf, siku dalil ku Quran, dalil siku sunnah, na gusto mga katir wa manan yan na mga salafun as-salih. Anton hikatiro na manan yan na mga sahaba, sabagi ko mga sahaba, na gusto mga ulama siku mga tabi'in, na gusto wa manan yan mga pada mga ulama. So ginan umigso Allah, mapumagusay tano sa gyan kay makampatauras, panginita na siku Allah, aliwanagan niya sa mga puso tano, sa anda manaya ikasabuti tano piya-piya, sa gyan kaya ukit, kapkedaga tano siku lalan o mga sahaba, lalan o emanan na mga salafun as-salih, may praraksiran doon nagyang kuto emanan na mga tabi'in, ang gusto mga tabi'in, miyunot siku lalan o emanan na mga tao, piyamanuro o Allah subhanahu wa ta'ala. Imanto, naunaan tanuron mamagusay, gyan kay emanan na, gyan utapa kay limada ad-durus fil manhaj salafi. Ingkay no manhaj mga salafi na ayat no yamanan yan na pumagusay no migso Allah subhanahu wa ta'ala. Ay mga hadap si imorib ng Allah, sa di ka pamagusay sa gyan kaya mga usen tundug-tundug para ko panulon kaunotisi ko mga salafun as-salih manhaj o mga salafus salih na gyan kaya pumakataling paganeron na so kasawai kupteroon ang manhajus salafus salih amana na so kausaya kupteroon ang manhaj o salafus salih siran so amana rin ang mga sahaba tabi'in na gusto mga tabi'in si kung mga pagtaw sa kalang-ulang waniran na ayamala na si kuyamanan yan na mga kamudan. Dito sa yamanan yan na paganayro na kaimportante niyan. Ta'rifun nasi amatan wa syabab khasatan bimanhaj salafus salih. Na ay kadua na tashih jumlatil mafahim al-khati'ah hawla mafhum as-salaf was-salafiyah. So kapupakaunto lang kung mga katero ang makapantag ko karibatan as-sabut o sabad kuptero na salaf o di na salaf o di na salafiyah. Kagi pa kaya ad na sabagi ko sabad na mariribatag yang ko ta kasabutan yan na bakalo-kalo na makanggula lang sa gyan kaya kitab na kasabutan yan anto na absititu maana upteroon na salaf na gusupteroon as salafiyah. Ikatalo, محاولات إنكار أو تمييع مفهوم السلفية أو إلباسها غير ثوبها. So kainang kaa sa kapendimpinsa kung kapembinasa o sabagi ko sabad ko mafhumu salafiyah ko titu asabut amana o salafiyah. Udi nagyang ko to adirong kapakan ditara sa dinian na dait. Amanan yan, nagyang ko to susabagi ko sabagi na diran di pamuringan, diran di pampangitugan sa mga rarata akatiro, diran di pambetuan, diran di amanan yan na pangbitan sa mga salafi ayon sa amanan yan na pugunot si kung mga salafus salih sa mga katiro ang mga rarata, mga paawing ang mga rarata sa babadun sa gayang kutuwa diron kasasabuti pipya si sa gayang kayapteron as salafiyah. Ikapat, الرد على إنكار بعض المتأخرين أن يكون لسلف منهج في الاعتقاد وفي الدعوة إلى الله تعالى. Sembagay ko kiyong kirosabad amyang auri a pagtaw sa kababaliw salafa adin ang manhajiran ko pangimbanariran ko panuluniran si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ipsimbagay ganyan kaya mapapadalam sa ganyan kay kitab na adin ang mga sumbag si manunumpang para si kumyang auri ang mga tao
ama pa kaya mariribat so kasasabuteran si kuemanan yan na manhaj o mga salaf. So ukit akapsum kada si ko mga salafus salih. Sa mariribat so emanan yan mapakaya mariribat so katawiran si ko manhajiran si ko mga pangimbenar parateya akida. Wa fi da'wati ila Allah ta'ala na mariribat agyang ko to sabutiran si ko emanan yan na ukit akapanulon si salalan si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ikalima mga ibn Allah ibtalu da'wa al-qaila bi anna manhaj as-salaf aslam wa manhaj al-khalaf a'lam wa ahkam. Agyang ko to kapag batala si ko sabagi kung mga accusation siniran, mga akusasyon niran, ngita mga sendi-senditiran, ngingot adiran na katirwa, sa mga katiro, ada taragyang kuto adiran no katirwa, sa mataan asun manhajus salaf na aslam. Ay pinaka-safest way, pinaka-mapialanan, ugay datiran na sun manhajul khalaf, so gyang kaya kaunotisi kung mga uuri, ayat pero nagyang utakhalaf na so langulanguan mga masa mga tao amya katundog si kung mga salafus salih ko urian nagyang ko to talwa 3 consecutive generations yang uto mga sahaba tabi'in tabi'in na ay pambetukiran ng mga tao na sulangulanguan agyang ko to ay manan yan na dayran sungkad agyang ko to talwa mga unag amasa na ay pambetukiran na khalaf. Nasusabagi ko sabagi, natatarimaan yan din. Nagyang ko taman ito mga salafus salih na ayamanan yan na ayaligtas. Ugay datiran na mas a'lam, mas matalino, mas mapasang agyang kayamanan na mga uri ang kiran. Wa ahkam, nagu-ayamanan yan na malay sabutsi ko hikmah. Na gina ni isa tiyan to sa kaya kitab, kailangan na maibtalo to. Ka ayamanhaj, ayatitu amanhaj, ayat itu mana na pugukitan tano na so pangimbenar tano sa mga salafus salih na siran din imam punay si ko ilmu siran din imam punay si ko mana na malay sabut si ko hikmah na gusiran ni mana niyan na aslam ay mana na ngoto lalaniran na gina ni titud na mana niyan na ipakaapas na gina ni mana niyan na mapapadalom sa gyang kaya kitab apad sa gyang kaya di pamagusain sa gyang kaya kitab. أي كنم للاعتقاد أنه لا سعادة ولا فلاح واطمئنان ولا عز لنا في الدنيا بالنصر والتمكين ولا نجاة لنا في الآخرة من النار ودخول جنة النعيم إلا بالسير على هذا المنهج القويم. So kapangin benaratan sa did na emanan yan nakapakapas, did nakapipya ginawa, did na emanan yan tegumpia nagu emanan yan nakapkeparulia si ko tumanina nagu si ko azza si ko menang si isagyan kaya dunia inong tabu na ulala si ko emanan yan nakapaka taban nagu so kapaka apas si salungan amori nagu so kapaka apas sa alungan si isagyan ko to naraka jahannam na gusto ka pakasul ay mala na so kapakasul si ko surga jannatun naim na si ibu papadala mo Allah subhanahu wa ta'ala sagyan kaya kasungkada sagyan kaya titu manhaj wa yamanan ng mga salafus salih. Ikapito mga arif na Allah na ta'ariyatu man yadda'i salafiyya wa huwa laysa kadhalik yan ko to kapsewa isagyan ko to di manulong sa umamanti nas kanyan na salafiya mamanti nas kanyan na imanani na imamansubi yung sumanhajian sa muunot si kumanhaj mga salif mga salafus salih na ayab sa kamataan niron na laysa kadhalik dab sa imanani na katantuan yan fal manhaj yan kaya manhaj na pagkasawaan yan agyang kuto kasasap ng yun agyang ko to adi ka pakarareg agyang ko to adi ka tiro to sa agyang ko to panulunian ak nababis bener so ubas kanyan itito makasusungkad sa agyang ko to mga salafus salih wa anna al-intisab li madhhab as-salaf mustazamun lil amal bimujibihi naguswemanan yan na
Kiman subnutaw si ku ginawa niyan, ku kapupugunutin niyan si kumanhabu mga salafu salah na makakikinangalananan sa aya kaketanto niyan na mikuwat yan. Ay mananin na manggilbog yan. Wa anna tasmiyata wahdaha ghairu kafiya. Kaya mataan, nagyan ko to kapagingaran sa salafiya na amay ka din yan ito mikuwat, din yan ito minggulalan, din niya mitotbeksi sa ginawa niyan, na dito ay manan niya napakabastante yung kuto akatero. Sa kailangan na matanto niya si ko galbakyan katero yan, si ko pangimbenarian, panulon yan, si ko sabutian, so kadin din o kabupagintaw niyan, mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala. So gina niya ay manan niyan, mga orip ng Allah, imapapadalam sa agyan kay inuto di pamagusaya, agyan kay titu ang manhaj o mga salafu salah. Mga na Allah, punang tanong sa ayay niya pagampaganay, miyali sa agyan kaya kitab, usayan na sukapugo siya si ko ta'riful manhaj. Anto na i-definition, anto na ibtiro na manhaj. Al-manhaj fi lugha, si ko lugha, si sagyan kaya miyali sa agyan 15, al-tariq al-bayin al-wadih, ginasulalan, tanto din aklaro, marayag, alwadah, niya karereg. So, sisa luga na basta matiro manhaj na tariq, lalan, albayin, aklaro, alwadah, amiya ka rereg. Dataragyan ko to akili yun Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Bitiro Allah subhanahu wa ta'ala, umani isar kanu nasingge nami sa bitikan guukit. So ay manan yan na umani mga nabi na adinuto ay manan yan na mga lalaniran, ad na mga salaf, ad na mga tariqairan, ad na mga manhajiran, susungkad niran, ad na mga batasiran, mga syariah umani nabi. Kapag so nabi na ad na miyunan yan, ay yan na masusungkad agyan ko to pangitaban umiyunaan yan. Ay importante na kasabutan tano psikologa na emana manhaj na lalan klaro. Type. Miali Ibn Abbas radiyallahu anhu tiyan ay emana manhaj na sabila was sunnah. Lalan na guemana niyan na ukit-ukit. Sibman siko istilah, siko ukit akiyo sara ng mga ulama koptero na manhaj na siko terminology nusar mga ulama natira na al-qawaid wa al-dawabit allati tahkumu ay muhawalata lid-dirasa al-ilmiyya. Yisu amana niya na mga bitika na skanyan so mga ukit-ukit ang mababaloy aya pagpakabagay sa mga kukuman ko o manidi kapangadi ko pimbarang ang mga paganadin ko mga pitiklasyan na ilmu. Dato amana niya na kawaid al-lughati al-arabiyya, so di kapag si kung mga grammar, mga bitikan, ibabatad o mga ashabul lugha, mga ulama si sa kawaid na ginan. Adin mambuhay mananin na taritibiran, adin mambuhay lalaniran. Saka mo tumumusuhay mananin na mga kapupagan na diyo si kuhay mananin na subject aqida, usul al-aqida, saka mo tumumusuhay mananin na fiqh, sa tafsir, na palapalid na adin ayamanan yan na manhaj, mauumpong na ganyan kung ito mga bitikan ayera na ayamanan yan na masusungkan. So yun ang mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. Gulalan sa kapkasyapan yan sangkay mga ilmu amya nga aaloy sa diron kapangadi ko agama Islam gusto ay mananin na tumadangyan. Ahamiyat al-manhaj. Anto na kay importante again kay manhaj. Innal manhaja yahfadhu lil ilmi nizamahu wa ittisaqahu. Sabnaras skanian ang manhaj na masisiyapian sa mga bitikan o kapaganad sa ilmu. So katatanurian sa datar o kasisyapan yan
ko pamikiran o manusia, gusto mga galabak o otak, gulalan ko mga bitikan yan, ang makamumuayan. Mukit sa kapkugupin yanon, ko kapkakwa ako antap, o katantuan o diiniyan, babanugan ang mga maudo. So, ay mananin na ditanod batian again kay Arabic yan kapkusi ko rastan sa batanod te landu kay mananin na mana. Inun tago so importante kapag ko nasyan. Sabna raaya sarap tagagyan kay mu'alif hafidahullah. O kapupaka mo na o ilmo o kapupaka suriyan na mabaloy daan na adin alalayan a korek apkati mo yan sa mga di makararayag ang mga miyang gulawla na gusto mga mitataya ka mga katero si ko ay maninen si nagusi guro gu gakutian so umani relasyon o pagtaltaniran sa kisaba perkanian na pagkaususu ilmu udi na pagkadarudus saron misasangkot gulalan ko bitira amanhaj. Sa dinian din mababalag datar o kapakamuyan yan, datar o kapakamuyan yan, a ilmo ang takakapkadayan badin. So ginani ka importante yagang kanana manhaj. Ha? Yang ko takapkagakot yan, yun ni kapakang babi-babi da si kwamanan yan, na mga rules and regulations asosongkan ko umani subject na ginani sa agalbak ang kaiya kapambata diro sa manhaj. Nagup kaga ko tiyang panagyan ko to pamikiran o mga tao, biyan ko to mga opinion siran, biyan ko to manan na mga bitika na niputadiran, na palapalesan din naman yan, na di makanggulalan, misabab sa gyan kay manhaj. Type. Si tanong man, sagyan ko to after on ta'rif as-salaf. Anto na definition ng salaf. As-salafu fil lugha, siku basa. يطلق السلف ويراد به معان كثيرة منها. إجراء مالي لغة السلف ترون السلف na madakal maanan yan sa literal. Pag ganoon, nagyan ko to at taswiya. Diyan ko to so di kapakan data-datar. Sa ron kino agyan ko to a word mislafa. Agi na sushay ap kadampat ya sulupa. Yung tapadampat Ilan yung mga ke taswiya di ni makapaka di niya mapakan data-datar agyan ko to lupa ke pantar yang pia-pia. Na isa nang samanan yan sa loga. Ikadua maanan yan sa loga na bima'na salam. Wahuwa nawa min anwa' al-bay'. Pada nasi ko mga klase mga transaction. Agyan ko to kauna so bayadien na kore agyan ko to ay manan yan nakapkuan ka sa agyan ko tapya masangka asyay. Mapapanto. So katawan na si ko ay manan na mga usayan si ko mga ulama si ko fiqh. Sa nabatanod na ng kailangan o batano siya bumagus siya. Gito pag meron at taswiya, ikadua na as-salam, ikadua mana ng psikologa. Ikatlo na bima'na man mada wa taqaddam. Ikatlo mana niyan nagyan ko to aso mga tao amya nga uuna. Nasira niptiro na man niya na salaf. Fasalafu l-insani man taqaddamahu bil maut ay aptiro na salaf o manusia nagyan ko to amya unarkanin mawafat. Min abaihi punsi ko mga luksiyan wa dhawi qarabatihi sumanga tunganin yan. Gitu sabab walihada sumya as-sadr al-awwal min at-tabi'in bis-salaf as-salih. Akib tuisi ko yaman na mga tabi'in o gusto mga tabi'in sa sira ni pembatuan o gusto mga sahaba sa salaf as-salih. Wa huwa al-aghlab inda al-itlaq. Sa gina ni kalalaman na gira miyalu agyan kay salaf na gina ni pagpamanik ngagan pagpanirisu si ko pamikiran tanong. Miyalu yan siya ko Quran niyausar sa word as-salaf sa ko Quran si ko ayamanin na lugha. Dataragyan ko to akatiron Allah subhanahu wa ta'ala قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت
sunnatul awwalin. Ay mana siku basatan uro namrano teruang ka kusiran ada pamaratea au genaksiran na penapingkiran su andang amiepos na ukasiran na sabenar asumyagad so kiyaw kitan umya nga una amya balay aladiyawan. So gitu mana miya usaragen kay wada salaf sa aya paka mama aya pa kiyaw sarong sa gyan kanan ayat na so mana niyang uluga asiran sa mga tao miya nga uuna. وقال عن فرعون وقومه فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين. Peter Allah subhanahu wa ta'ala mipantagi si kuya mananin na pagtaw o Fir'aun na gusto Fir'aun mismo a Peter Allah faja'alnahum salafa wa mathala lil akhirin na biyeli misiran amya nga una a puringan gu ibarat kumiya nga uuri. So giyong ta yalero na miya nga uuna mga tawa miya nga uuna. So siran so padung lagi ang kutwa ay mananin na so mga pagtaw miya nga una kaum tataragyan kaya story sa aging kaya ayat aso Fir'aun og sukaw miyan. Type as-sunnah so kiyaw sarip masi kuya mananin na hadith. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam inna Allah idza arada rahmata ummatin qabada nabiyha wa ja'alaha laha faratan wa salafan bayna yadayha. So miyali pun sa aging kaya hadith aging mutaward salaf sa aya paka maaya mananin aging kutwa mga miya nga uuna. Datarap na gyan ko to kay Rasul sallallahu alaihi wasallam si ko Fatima tigena wala arani illa qad hadara ajali wa innaki awwala ahli lahuqan bi wa ni'ma salafi ana laki. Amananin na piya ka ikterian din good news and ibigin si ko Fatima at tigin sabanara aya ilena kano na miya ka sipagdin so kakawafatakan nagu sabnaras kay pagampaganay si ko pamilya ko apa tundugrakan wani amas salafu ana laki namya ka pepe pa ma sakam mababalin ka miyaw naan ka siar ka na si tanok masagyan ko taptero na istilah anto ni maana usal si ko emana nina istilah si ko usa kiyaw sarawn o emana niyan na mga ulama na anto na ipakamumurada-niran anto na ipipikir niranon amanan yan. As-salafu yuradu bihim as-sahaba. Iraamya li sa salaf na aya pipikiran ro na siran suemanan yan na mga sahaba wattabi'una lahum bi'asanin wattabi'uhum nagusuemanan yan na miya makatundog kiran ang mga masa ada tarwemanan yan na mga tabi'un nagus mga tabi'in. At tiro na mga sahaba mga orig na Allah na mga tao miyara utira su Rasulullah minindanga iran su Rasulullah minip masa iran su Rasul sallallahu alaihi wasallam mapaparati sirang si kurisalan yan dayon sarong sirang kaya pantagya manan yan nakapatay na sirap manuta mga tabi'in na sakamuto mambu ang mga tao riyaw tirang buso apya sa timambu sahabi paparati anirang su risala o nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ron kaya pantagya kapatay nagitip tiro na tabi'in. Nasakamo tumam su tabi'in at riyaw tiyan so apya sa timang buhay mananin na tabi'in na paparatian yan mambuso Rasul sallallahu alaihi wasallam na ron mambukya pantagya kapatay. Siku isa nga o senon na ayat tiro ng sahaba nasira sa mga estudyante o Rasul sallallahu alaihi wasallam so tabi'in nasiran mga estudyante mga sahaba so tabi'in nasiran mga estudyante o mananin mga tabi'in. وأئمة الإسلام العدول ممن اتفقت الأمة على إمامتهم وعدم شأنهم في الدين وتلقى المسلمون كلامهم خلفا عن سلف بالقبول دون من رمي ببلعة أو لقب غير مرضي كالخوارج والرافضة والقدر والمرجع والعشرية والمعتزلة والجهمية ونحوهم. Gitu tiro na mga nanyan na mga salaf. Siran so epipikir nun na sa mga sahaba, na gusto mga tabi'un, na gusto mga tabi'in, na gusto mga a'immatil Islam, so mga a'imma, mga imam, mga ahlus sunnah wal jama'a,
amya maginum tulan skip sempay niran siku agama tano agama Islam. Akiyaw pakatan Kya umpungan, kya upakatan agyan kaya umma ko kababaliran ang mga imam, misabab ko kapuro upang kataniran siku agama, nagu watalakal muslimuna kalamahum, nagu tiyari mo mga muslim sa mga katiriran, sa ipu sagyang ko to masa na tamang sagyang kaya kya pakataling uman yan si sagyang kaya emananin na masatano na basta amaaloy so emananin ang mga ingaraniran na kaya sabutan tano din ang tawasiran kakiyaw pakatang kuwayamanan yan nasagyan kaya umma ko mga ulama iran so katatarima ko mga kateruran mga usayniran suwayamanan yan na mga tindigiran siko kapupagagama doon naman rumiya bibidatin so gisubot na noron sa aya dirun salakaw ay dirun na emananin aya dirun kitapi dirun mitatapi nagyang ko to mga tao aden panuluniran abidah aden ay panuluniran kenaba maapad kenaba mitatapi siku agama da aban yang pakasal siku agama sa dataragyan kaya piangaligyan kaya maalih hafizahullah dataro emanan ni ng mga khawarij kagis mga khawarij na sabab sa gyan ko to kaya pakakafiriran si ko emanan yan kaftikfiriran si ko mga muslim miyakang gilbak sa mga karibatan o di na mga kadustaan akanabag man ipakali ko Islam nagiti karibatan niran warrafillah nagu emanan ni na yan kay mga Shia inong kiriran so kaunuti si ko emanan yan na mga sahaba ayapan kagiya emanan yan na kadaklang kiran si ko emanan yan na mga ulama iran na pugungkir niran sa mga rafillah sa mga sahaba nasiran sa emanan yan na mga rafillah takfir niran sa mga sahaba niya magumangkon sa mga sahaba libatan niran sa Quran inuman niran kon sa Quran liyalimiran kon sa Ali ko kababali niya na sa kanyang ni dapat apagampaganay emanan yan na sa kanyang ni dapat apagampaganay khalifa wal qadariya grupo niya mga tao dairan tarima sa emanan yan na titwa o sensi ko qadar kainong kiriran sa emanan yan na qadar di na paparatiyan o baso Allah subhanahu wa ta'ala na piyaki surat yan din sumapunggulaw la ipunsagyan ko to amasa kiat tironen si ko kalam as suratan naka natugo kalaman to ni suratan na tigin na ipunsagyan kay masa na suratan naka sumapunggulaw la taman sagyan ko to kapakataling uma o emanan ni nabangkit kadariya air kiranon na sutaw naskan ni diinggalabak si ko emanan ni na ukuran yan wal murjiah mga tao ini membuat suranga agyang kuta khawarij sumurjinar kiranon na api kala akadusan ay naparatiang ka na steady ay naparatiang ka na datarno iman wa Abu Bakar datarno parateo Umar Uthman ug mga sahaba wal asy'ariyah na giipi na kami no suniyamanan yan na problema giipi na kami no suniyamanan yan na karibatan kagya ay matatando mabibilang suwemanan yan na mga karibatan niran ka si kaya pa magusin ng mga ulama na minirampay sa pula ulima na ayamala karibatan niran sinagyan ko ta diran ka pa magusaya si kuwemanan yan na mga asma wa sifat may ngaran Allah na gusto mga sifat yan misabab sa gyan ko to so sabagi kung mga sifat Allah subhanahu wa ta'ala na dairan ng tanto si ko hakikan yan si ko titu amaanan yan si ko kiyosayang o mga salafun na salah kami magumansiran sa ayay ni tafsiriran ko sabagi ko mga sifat Allah subhanahu wa ta'ala na sabab pa din sa agyang ko tao suliran at mbatuiniran sa kaya dito'y kinitapi iniran ng kumajaz agyang kay ko na mga sifat Allah subhanahu wa ta'ala na kailangan din so kasambiro sa mana ni sabab sa di makapmana sa di kakuha sa ba sumana niyan nagito no sumana niyan siya ko loa kagiya ki saginda kaungkon so ay mana niyan na rak o manusia so sifat o manusia na
madakal a usensi yung mga salafun na salah amyas so pakiran ro sabab sa mga salafun na salah apun si kung mga aimma dataragyan ko to pataimam na ayadan kinuera nagyan ko to hakikan yan kung marag amaanan yan si kuluga din kailangan na babtawila din kailangan uwemanan yan na pinambi sa padayamanan yan na maana mayno ka mapumagusay bunan o mga ulama tanong anto na ikariribat agyang kanan ang manhaj inukita niran agito sa ta'wil na gusto manan ni na tafwid wal mu'tazila na gusto sirano tayo manan yan na mga mu'tazila mga tao inong kiriran palapala sa mga sifat o Allah subhanahu wa ta'ala wal jahmiya mga tao inong kiriran sa mga ngaran o Allah na gusto mga sifat o Allah subhanahu wa ta'ala saka langulanguan yan. So, sa manong